Up. Okay guys, karong adlaw mag-outstation dami kay gitawagan mi sa mong boss ang ginahanglag mag-rescue sa iyang car, Bigo, Hilux. So nami diri padulong sa Sandakan. Padulong mi dito sa Sandakan. Kay gitawagan mi gahapon so among gi tagaano adlaw nga adtuon karong adlaw. So mo ni napadulong pa mi karon dito. So mo ning dalan padulong sa Sandakan no. So flyover so nag-direct sa guys, pa-direct na ta nahinay. So naabot na mi diari, naabot na mi sa location sa balay sa boss o na yang balay re o na yang Bigo Hilux. So okay, dire mo ano akong driver gidala ko dire karon adlaw na tay service driver no. So it is start na to dire mga boss. Okay, direct start. Yeah. Up. Okay, mga katong guba ni ning morning karita karita ni boss. So karon ako ding lus-luson yang starter dress sa boss. Kay dre na basa na oil re no. Ako ning tantangon re so mo lubog-lubog ko dre sa ubos karon pagtangtang ani. Okay, sa dili pa magtangtang sa starter, tantangon sa natong battery kay basig mo andar og kalit no. So ato ni tangtangon kay aron safety ba no. So dili ba pagtangtang sa starter mag-ground dito sa iyang positive sa ubos. So nanglang tangtangon ni siya. So fast forward di mga boss, wa ko tig video silalom. So karon ngabasa og niya og oil. Naligo gyud siya oil mga boss. So karon fast forward na po ta yang carbon nanipis na dili nakaabot dito sa iyang armature. So karon dari nipis na po pasampay. Malantaw na to dre ato ning lisdan ato ni katingon. So bisa sa lalom medyo gitaya-taya ni kahimtang. So mo gining dili sa katuyok kahit tuyok ko niyang makina. So yang armature pod so may kalawang na po siya. So ato ning luglogon karon hantod mahinlo. Ato nang hugasan karon. Busok-busokon lang nato na. So kanila natong lisdan o ato katingon mga solder balik. Ti mga boss, mora ni yang diferensya. Katingon nato ni siya. So ato ning lisdan og bago. So pagkaron nangita ming spare parts dire sa kuan Sandakan gyapon. Solder Tuyok mi sa kauban sa akong service driver. Oh, tuyok dire ngitag spare parts. Nami dire sa panhadapitan ni sa ning lugaran ni sa mile 7 Sandakan King Fong. mau tukar karbon. So napagid mi din tuyok ngita og asang signboard sa starter service. So dari banda nakakita mi diari banda sa kilid-kilid Spare parts dulu. oh diri dapita. Okay, diri ta naog ta diri. Sekarang kita di Sandakan lagi tukar lokasi. Oke, cari-cari Waktu na. mana? Yan ni. Oke. Oh, mau ada dili itu mau ada speakers o diri ta atau pangutan on diri. Oh, mau karon magpangutanan nako. So yang presyo 50. Okay, sudah ditukar. So wag karon direct na lagi pataod ako diretso pagkata cutting ipasolder balik. So karon mo ni ang kahimtang. So direct pa ni taon karon. So kung gihinluan na pud sudah mga los maghinlo na. So mo na ni ang sinaw-sinaw na gid siya no. So o kani pud gihugasan ako gasolina giluglog na pud. Direct siya pasang. Pagkaron nahinlo na tanan so fast forward ta. Okay, sudah dipasang. So karon nataod na siya na simbol na tanan. So ato ning ipaslak dito, ato ning ipaslak si lalom. So wa rating video si lalom. So ato na pong i-fast forward ni unya dito si lalom kay walay ngit kay dito ko walay tighawid og cellphone.
So pagkaron diri na napaslak direct na. siya kita. Dayon pagkaron Kasi hidup. ako nang itao ding battery. So, start yo. Ya, start. RPM dia, dikit. Terus mati. Start balik. Oke mga boss, Oke, yung andar na no. So mo ni yang balay sa mga boss. So sa karon andar na, salamat Ocho. sa pag-watching. So basic na ito. Thank you for watching.